XFM Express Balita. Express Balita. Nagpahibalo ang opisina sa Indigenous Peoples Mandatory Representative kon IPMR kabahin sa laing hulga sa magahat pangayaw sa barangay Namnam. Hinungdan nga temporaryong gisuspindi ang mga klase gumikan sa hulga sa seguridad sa lugar. Kini base sa formal nga pahibalo nga giluwatan ni Joanna M. Manabugon IPMR ni adtong Hulyo 6, 2026. Giluwatan ang maong kamanduan aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante magtutudlo og mga mag-uuma sa maong barangay. Lakip sa mga gipang suspindi ang mga eskwelahan sa Balakayo, Natampud, Butay og Opis. Samtang gihangyo usab sa maong buhatan ang pamunuan sa Namnam Integrated School nga dili usay patunga ang mga estudyante nga nagpuyo sa mga dapit nga apektado sa maong hulga. Ilabi na kadtong gikan sa sitio Langgasihan. Giklaro ni IPMR Manabugon ang maong kagubot nagsumikad sa usa ka personal nga problema nga naglampigit sa usa ka lalaki nga taga barangay Kibungkog. Giingong nagtaban kini kang Los Salantaw, usa ka residente sa sitio Opes, Kibuto, Namnam. Ang maong hitabo gikumpirma mismo sa inahan ni Los nga si Cristina Solinay. Gihangyo usab ang tanang lumulupyo nga magpabiling alerto og tumanon ang mga direktiba sa mga opisyal. Mga katropa aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tomar perme sa mga pod supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subgel Capsule. Alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, XFM News. XFM Report. Balitang dugan.